Mayong gabi o mayong adlaw sa gihapon. Salamat sa inyong pag-continue sa pagtanaw o pag-play o pag-click sa ato ang mga videos. And I know nga natanaw nimo ang ubang mga video about sa blood moon. So karon hisgutan nato ni mga superstitious belief o mga patuo-tuo aning gitawag og lunar eclipse or sa Bisaya pa kanang gitawag nila og eclipse. Matag panahon nga eclipse, dunay mga patuo-tuo nga walay igong pundasyon sa Biblia. So ato isgutan karon unsa man mga patuo-tuo nga sagad gi-practice hangtod karon. And basin ikaw po doon na kay mga nahibal-an nga mga patuo-tuo o mga superstitious belief mahitungod sa lunar eclipse o kining gitawag og eclipse sa Bisaya. So paki-share lang sa comment section kung doon na kay mga patuo-tuo nga kanhi sa mga tigulangan. So ato ning gi-share nga mga patuo dili sa ingon nga ato ni siyang praktison kun dili ato ang isumada atong isalud sa pulong sa Ginoo o tinuod ba kini mga patuo karon. Okay, so mostly mao ni ang sagad nga manggawas nga mga tinuuhan panahon nga mugawas ang gitawag og eclipse. Sumala sa ako ang mga naobserbaran sa amo ang dapit sa una, kung panahon gani nga mga eclipse, so matud pa sa among mga katigulangan nga peligro kuno sa mga buntis. So nakapangutan ako nga ngano mang peligro sa mga buntis kay kuno kung masilangan daw sila o maigo sa adlaw sa bulan ba nya eclipse na siya, so doon ay posibilidad nga makuhaan ko no. Okay, pero wala na siya igong prueba sa Biblia. So para kuno masumpa pakon nilang bulak siguro basing naka-obserbar ka ini basin or usab ko kanini or naka-obserbar ba kasi ang mga pamilya sa imong silingan nga mo ni ang ilang mga tinuuhan nga inana ang ilang pagtuo nya kung duna kuno kay mga hayupan nga mga buntis, sample sa bigal, baka, unsa pa na mga hayupan na karabaw, dapat imo junong taguan gyud nya kung para gyud sigurado apakon nimo og bola kay kuyaw lagi sa mga buntis. So mo ni ang sagad nga mga patuo-tuo unya sa Biblia wala kay igong mabasa igsuon nga kung apakog bola panahon sa lunar eclipse dili makuhaan. Apan daghan po nagtuo nga tinuod gid daw ni kay ngano man pud nga sa diyang hapakon lag bulak dili man pud makuhaan nya kung dili kuno nila hapakog bulak makuha man pud kuno. Unsa may explanation ani mo ni kabalo ta nga Satanas kahimo siya, kabalo siyang milagro ug kabalo siyang magpakahimo siya anghel sa kahayag. So unsa iyang buhaton is kung tuuhan nato na siya iyang sakyan para nga mutuo ta sa wala sa gisulat sa Biblia. So muna nga daghan kayong nagtuo ang ilang pagtuo gisakyan sa kaaway nahitabo pud noong dili hapakog bulak makuhaan uyawa no. Muna nga kitang Kristiyan dili tangay nga mutuo niya na kay kung tuuhan nimo na sakyan gyud, di ba? So daghan kayong mga patuo-tuo kayo karon nga nang gawas, and mostly mao pud di daw ang panahon nga delikado daw ang isuroy-suroy kay manggawas kuno ang mga mananap, mga ihalas mananap, mga bitin, mga katong mga mupaak nya mostly sa studies mga doktor timpo daw kanang gitawag nilang matagtakdol sa bulan o kanang naigitawag og lunar eclipse o blood moon. Mao daw nay panahon nga grabe sila mga pasyente nga napaakan no, paakan og iro, paakan og iring, napaakan og kabayo, napaakan og bisan unsa nga mga sapat makapaak no. Mo nay sagad nga obserbasyon sa mga doktor nga manggawas daw og mga murag matud nila mga saputon daw ang mga hayupan ana og dali kayo mamaak uyawa no. So muna ila mga patuo-tuo gamot ka og nakabalo pud kaniini. Sumala sa akong mga nakalap ng pagtuon og naobserbaran mo ni kasagaran gi-practice sa atong mga katigulangan nga mga pa tuo-tuo pero walay igong sukaranan sa Biblia. So dili ta dapat
mutuo kung wala na siya sukaranan sa Biblia. Kay kuyaw kaya ang pagtuo nga walay igong pundasyon sa Biblia, sakyan sa demonyo. Munang masalaag yun ang uban sa kamatuoran, kay sakyan man sa demonyo ang maong mga patuo-tuo. Nya, muna nga, doon na po yung nga, kanang gitawag lang matagtakdol sa bulan, di ako manggawas ang mga vampira, di ako manggawas ang mga dautang mga espiritu o mamiktima, no? Di daw kay blood mo, dugo. So, muna ang uban, mga vampira daw, manuyip og dugo. So, inana ang ilang mga tinuuhan, no? So, dili po nato ma-blame ang mga tao tungod kay mao po lang ilang naobserbahan sa dagan sa ato ang kapanahunan. Nya, na daghan po kay mga patuo-tuo nga kanang kung dako ang bulan, nya daktol ba o na ang nindot kayong ipananom o mga root crops katubang mga pagkaon nga imong kuhaon ang unod sa ilalom sa yuta, just like for example sa kamuti, bisol, sa kanang mga root crops nga ilalom sa yuta ang unod nga makaon. Kay unsa ilang pagtuwa na, ilang sa ilang ituhan, dagko kunong-kunod, ug dagko pugkag harvest, grabe ano. Ako igso nagtanom ko og bisol, nagtanom ko og bisol marior man na, kamuti o kanang mga root crops. Wala man ko isunod-sunod ana matagtakdol nga susihon pa nang usay takdol ba, bulanon ba, nga mo ipananom pagkaugma, pananom punog saging, no? Wala man ko ikuan pero naara may mga ani igsuon, no? Muna nga dili tanan tinuod, dili tinuod ang mga gipangsulti nila mga patuo-tuo, no? Ngano man day magtanom tabi sa gulay takdol, namungar man. Ang Ginoo man ay mo panalangin, kana ba dayang bulan, kana ba dayang takdol mo nakaingon nga mudako na. Kung walay panalangin sa Ginoo, mandahan. So inana igsoon nga explain nato ang mga patuo-tuo sa superstitious belief tungod kay muni kadagsang karon. Nga usa sila mananom kung nindot kayo ang bulan ya matud pato nila himatayon. So dili ta angay nga mutanom ini. Nya na pa sila gitawag mga lihi-lihi. Diha na himugso ni mga lihi-lihi aning tungod anang bulan, no? So mo taga moon worship ta. Gasimba tag bulan na tungod kay gisunod nato ang dagan sa bulan. Unya mao puy ato ang gibuhat dinis kalibutan, igsuon. Dili ta dapat nga magsimba kay ang moon worship is idol gapon, idolatry, no? Nya daghan kayo mga lili, daghan kayo mga putuo-tuo. Nya walay igong pundasyon sa pulong sa Ginoo. Muna nga kalibog lamang ka asay mo tuuhan kung anong nahitabo ni. Ang uban nakabase sa mga katigulangan, no, panwala sa pulong sa Ginoo. So ato ning gi-explain dinhi nga ang pagtuo gani nga wala igong pundasyon sa Ginoo, hinumdumi ni sakya na sa demonyo. Munang dili ta dapat mutuo sa mga patuo-tuo nga walay igong pundasyon sa pulong sa Ginoo. Nganuman delikado kayo. Makapasalaang natos kamatuoran, no? Kay makiglalis naman ta kani ipananom gini kay takdol, no? Nya hapaka ginagbulak diha kay na makuhaan na kuyawa, no? Nya napagwilain na dapat kuno mga buntis magsuot pug pula kung blood moon gani, no, lunar eclipse, mga buntis tanan pasuotog pula kay koneksyon lagi pula ang bulan. So para kung di makuhaan sumpa kuno kita mga Kristiyano wa ta mutuan ang sumpa-sumpa, no? Wala ta ng mga sumpa-sumpa. Kung imong tanawon, usa na siya sa mga witchcraft, usa na bilong gyapon isa sa diwata-diwata in Leviticus 19:31. Ikasilagan sa Ginoo pag-ayo ang diwatahan ug ang barangan, no? Koneksyon naman na siya sa barangan, diwatahan kanang ina mga patuo-tuo. Koneksyon na siya sa mga adulo diwata. So munang gikasilagan na pag-ayo sa Ginoo. Nganuman, lagmit man ang tao ana mahimulag sa pulong sa Ginoo kay mas mutuo man siya ato kaysa gisulti sa pulong sa Ginoo. So mulang ni ato ang mga i-share karon ini atong topic karon, mga karaan nga mga tinuuhan kung adunay blood moon. So hopefully na kay nakatunan sa atong i-share karon. God bless sa imuhang pag sunod sa ato ang mga video. O kung willing pa ka na patay lang mga video, just click directly mo clear na siya. Glory to God. God bless.